Hello guys, another life, another vlog. So ako ara dining i-share ning kuan kasal sa akong manghod nga sinuwili no, Mr. and Mrs. Tadle. First of all, congratulations ug happy kayo ko nga bisan pa man sa inyong pagsulay, Ginoo ko gikan pa sa pag-uyab pa lang ninyo no. Nga daghan kayo mga struggles sa inyong kuan relasyon pero nakaya jud ninyo. I am genuinely happy nga sa wakas na human na jud inyong kasal. Sa akong brother-in-law nga si Jason, I know the whole story nga nagkabuwag mo katungod kay naay mga circumstances nga ingon ana jud na nga unexpected nga mahitabo sa inyong relasyon, pero salamat kayo sa pagpurso sa akong manghod kay adto jud nako na kuan ba nakita nga grabe mo hanggugma sa akong manghod nga sinuwilin. Natoy time nga hapit na jud ni give up ang akong manghod nga silang lang no, kay isang buwan nga wa katinggi nya grabe jud ako ang kaluoy ug grabe jud pud imong pasensya nga gihatag sa akong manghod nga I hope nga ang imong gugma ug kanang inyong kuan ba panag sinabtanay sa akong manghod is hangtod sa hangtod na. Manghinaot ko nga dili mo lubad kay ang imong gipakita is grabe jud kaayo Jason. Salud jud kay ko sa imuha. Salamat sa imong pagka-responsable ug sa imong pagmahal sa akong igsuon ug sa imong pagkataas ug pasensya kay na may pagkapangoy na ijahang pagkaluuran. Mao ra jud ako maingon ninyo guys, kaning pagkasal ninyo beginning pa jud ni nga masuta pa jud ninyo ang usag-usa no. Ang ako lang jud maingon is throughout sa inyong relasyon na aman may mga struggles sa kinabuhi na may struggles nga maagian, pero I know makaya na ninyo kay tungod kay og taas kayo mugugma sa usag-usa aw ana jud mas mo strong pa jud na no. Nya ako Jason confident ra pud ko sa mga igsuon kay I know nga mas ma-in love pa jud kaniya kay kani siya buutan responsable kugihan wala na jud kay laing maistorya ani niya. So manghinaot nang pud ko giunsa ka namo pagdawat with open arms ug giunsa te ka pagmahal as I love my sister, ingon anaon unta pud ninyo pagtrato ang akong igsuon diha sa inyong panimalay. Maura jud na ang akong gipangayo og gina-wish no, kay ang ako ang igsuon deserve po na siya mahalon og dawaton og panggaon sama sa pagpangga namo sa imuha Jason. So maura to, salamat kaayo, salamat sa inyong kaayo, salamat pud sa mga taong nitabang nitambong og especially sa side ni Jason nga naningkamot sad og sa side pud namo nga grabe ka supportive. Thank you so much. Dili ni magmalampuson, dili ni mahimong successful og wala nagtinabangay ang tanan no. Sa akong igsuon nga si Lalay nga ang gipangayo lang is magmalampuson og mag-satisfied og happy ang akong igsuon pud nga sinuwilin nga grabe ang pagpaningkamot nga mao jud nangingamot pag kuan biya nilang mamagpapa didto sa kuan among Pinoy-anan kay niadto sa Valencia. Sila mo'y nag-atubang og kanang nagatiman sa ubang bisita nga naa ni adto didto nga mga amigo po tong papa. So salamat kaayo ninyo Michael og kanang Lalay. Salamat pud sa akong amiga og amigo nga grabe ang pagka-supportive no, kay ni ana jud to akong isa ka amiga nga naa man gyud nahitabo pud sa ilang anak pod, pero ni ana lang siya nga ang kani ko nung kasal sa akong manghod once in a lifetime rani. So why not nganong dili man tamo tambong ana siya tagaan na to nig time. So ang ako pong gihunahuna guys kani kay once in a lifetime naman ni no, tagsara jud ni mahitabo nga dapat i-celebrate jud nato nga genuine jud tang magmalipayon og dawato nato sila no. So sa newlywed, congratulations also sa imong first pregnancy lang nga unexpected kaayo nga sa inyong palang pagkuan plano nga magpakasal, mag-process pa mo papers and everything, pero damha nga ni abot jud si jagdungan sa inyong kinabuhi no. Awat na nimo nga dugay pa siguro ka mabuntis ug lahi inyong plano hindi human ninyo kasal, pero sa dihang ni abot ang baby. So mao kana guys, doble hinuon ang selebrasyon kay sa pagplano pa lang sa ilang kasal wa pa to nabuntis akong manghod. So sa dihang hapit na nagkaduol na ilang kasal na buntis dayon akong manghod. Thank you so much Lord for the blessing. Muna giingon nga wrong timing but unexpected nga blessing. Tomorrow to guys, thank you so much for watching.